Pag-ampo, alang sa pag-undang sa giyera. Ginoong maluluyon, Diyos nga makagagahom. Akong gipangamuyo kanimo, karon ta naa. Kining pag-ampo o tinguha nga unta, maundang na ang gubat dito sa Ukraine. Amahan, aside kami na wala kami mabuhat kung di ka magpaluyo ka namo. Hinaot, mapanaliptan mo kaming tanan, hilabi na kadtong ad mga pamilya matag tawo nga napatung-an sa maong kagubot. Bang kami Ginoo nga di na mo pakailab pa kining kagubot sa tibuok kalibutan. Unta, mahatagan na og bili ang pakigdait, pakigiusa tali sa Russia ug sa Ukraine. Tabangin sila Ginoo nga makalingkawas na ining kalisod. Ikapa ang kasing-kasing sa mga lideres nga unta mas palabihon ang kalinaw ug ang kinabuhi sa matag tawo. Ug wad-on na ang intensyong makapamintaha. Wad-on na ang kasakit ug kasuko sa kasing-kasing. Tabangin kami tanan Ginoo nga makaambit sa kadaugan nimo dinhi sa kalibutan. Gikan sa kangit-ngit ug sa kalisod. Hilabi na gikan sa mga kamot sa mga dautan na mo'y nagpaliyon ni ining mga kagubot. Nanginaot kami nga imo kaming dunggon. Amen.